may binangga. Hello mga bata, kumusta ka mo tanan? Oy, kumusta ang tanan nato mga tigpabinaw sa mga aso ni Kuya Goliath sa tanan gayon nga. Oy, si Nicolay Concha, Justin Tulid. Undo to sa kang tigili, tulid pa kay Maria daw. O si Aldrin Beltran. Baw na. Diha sa punta, Prinsesa Tres de Abril, Enriquez Cupao, sa tanan. Nato mga pinangga nga mga listeners sa DYSP. Thank you kayo. O niya, karon wa tay salida ugma pa, anak sa La Playa, Naga. Oh, makita ta ninyo diha sa La Playa Naga ha, sa ato ang sugilanon bagong haon sa gipanguluhan kana sa ato ang mga kapastor kadagkuan sa kapilya ang presidente ug uban pa din ha. Ugma na mahitabo sa La Playa Naga kini ubusad sa pagkontak nato sa Jerby Skandingan si Dong Jerby. Thank you kayo Dong Jerby sa imuhang paghatag og higayon nga makasalida ang bagong haon diha sa La Playa Naga. Okay, mga bata mga kasama niya kita sumpay sa kung aso ninyo ning simanawna nga naguluhan ang anaranggal sa atop ang miyagi mga bata atong nahinumduman nga ang pagumangko ni Kuling ug ang iyang isuo na ibaw nga aduna sila gikasakay nga sa ilang tanaw dili gyud ordinaryong tao ug para nila kay nahadlong mo sila niini wa gyud sila ang baliwa ra gyud nila gibaliwa kunuhay nila pero naibong gyud sila kay didto man gyud kini nahunong sa tunga-tunga sa dakong taytayan ug kini si Kuling dili man kay nimo tuo gungo taon ug abat-abat kay wa palagi taon siya kita og mga ingon anak ug asa kasipat sa anak ni Kuling nga lalaki gidani ning ang uyab sa ngit-ngit og didto maghaw kunta sila apan unsa bang hitabuwa nga nakakita mo silang babae nga nagtuwad aw umbot babae o lalaki bato basta nakakita silang nagtuwad ni karatil og daghan silang do og ang iyang uyab ug matod pa gihatod nila ni Kuling og Lando ang maong babae katong uyab taon ni Lando og sa pag-uli na nila porting sukua taon ni Kuling kay gikawatan man siya gilanit ni Kuling ang iyang pinuti og gigukon niyang kawatan mga kasama ani ang sumpay sa kung asoy kaninyo sa dili pa mapahinumdum sa taka-importante kay ni og karon ani ang sumpay sa kung asoy kaninyo. Unsa ni? Nahilamos kong naong. Hala, Kasakit sa kong uga na ikaw. unsa man natay? Uy! Kabo! Kabo nga may suod nga dugo. Bida, maayo pa kahilamos kong naong ang dugo. Ay naman tong kawatana nga akong gigukod. Wa ba kita nakitang tao nga imong gigukod tay? Kasikas sa magudto. Dili ka kay Kuling ungo gito. Saboy! Hilom! Ungo, Ungo man! Naabagay ungo. Ha? Ungo ka mangawat? Way ungo ka mangawat! Kawatan to! Kawatan to! Pweh! Tanawa alias lamok, tanawa. Ubay-ubay kita nga nakawat. Naka-jackpot kita. Basta jackpot. Sibin. Sibin. O sana, ha? Bilib na ka? Bilib na sa diskarte na ko, toro. Bright ning lamuka, toro. Bright ning. Tweet. Pobre lang atong kawatan. Pero, mga sinaw kayo, mga kahakaldero. Og jackpot, ha? Oh. Kaya nakakuha tag arinulang antik. Ah. Antik nga arinung ba? May gani kay, ha? Naukab na kong ilang kaban. Pila kay halino nato na ning antik Arnola, no? Bailamok. Wait. Nakoy, amigo. Nga may kayo skilati sa presyo sa mga antik. Tay, nakapamabdos ko tay. Aw,
imo ginampakaslan kay nakasa man ka. Salamat kayo sa pagtugot, Tay Kuling. Baga-baga naman kagtinigom niya. Ay mong tinigom, baga-baga na. Nakatigom-tigom sa taon ko noon, Tay. Baga yun. Sugad ka katrabaho kong construction. O namatay tulo ka baboy diha. Mura ka na, mura ginangat. Kana lang, Tay. Trippingan man mo na akong baboy diha noon. Kanang usa, himuon ko ng anay. Nya kanang usa, himuon ko ng butakal. O kanang usa, ako na ibaligya. Anak na. Ay na lang nag-ibaligya, Tay. Ay. Ato na lang ko ano, ihawon unya, kanang usa. Para sa mong kasal unya di Risa. Kaya una na ako Sama. talo. Una na ako talo. Sama, Tay. Andar utok. 6 binto. Alarga! Ano ito madali? Mayo hinoon. Kaya hapit na unya akong makakita sa akong apo. Dako lagi kagtihan day Risa. Walo naman kabuhan ni Dong Lando. Mao ni ebidensya sa atong pagminahalay. Amping taon na day ha. Kaya bini mo no. Excited kay si Tatay Kuling nga makakita sa iyang apo. Uy, ampingan yun, uy. Ato pa yan ning anak. Ug ang resulta sa ultrasound dong ba? Oh, unsa resulta? Wa pa ko ni mabasultihi ana. Lalaki ang una na tong anak. Agoy! Hala no! Nanali ko yung maabot ka, Junior. Lipay kay ko, day. Ug excited kay ko. Bagatong na taday na. Kay, kuan kining, maayo na nga sayo ta nga makapahuay, kay mabdo sa 20 taon ka. Nya, sayo ta nga makatuog, kay mabdo sa 20 taon ka. Sayo sa tawa ka mata. O, di ba? Oh, Dong Lando. Diri, day. Day, ansa ka? Kadungo ka, aron? Wala lagi doon ay naglupad-lupad si Papaw. O sarudong! Milago mo man ang atong-atong! Sa di patabo padayon, pahinumdom sa ta. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O karon na yung sumpay sa kung asoy kaninyo manananggal sa to. Unsad ko ka to milagubo sa ibabaw sa atong atop Dong Lando sa? Dili ka to kawatan? O di pa kadong ungo o apat o mananangkal. Ayaw to, ana day. Iyon ni Tatay Kuling, wa ko ni ungo, way abat, way manananggal. Kay sukad na sukad ko no, wag ko no siya makakita ng klasya sa mga nilalang. Manananggal! Manananggal! Manananggal ko no Dong Lando. Dak, managag ta! Kita lang ito siya manananggal! Siya kay bataw! Yagan! Yagan lagi talang! Dali mo! Ay, unsa mo inyong nakitaan? Ay! Naunsa mo? Kwan! Unsa Kuling. man, ha? Nasa yung atop ang manananggal! Ha? Hay! Aron nga. Hay man! Oh! Huwag mo lagi! Ayaw mong tuuan na, oy! Why manananggal? Kawatan na! Ha! Human na miya na! Gatuwad-tuwad kunuhay o niya pagkataon-taon nangawa ang among mga butang. Among napicturan good! Ha? Oh, hay Oh, man ko oh. na be patanawa mi be. Oh, tara kong cellphone oh! Oh! Ayo! Aba! Tanawa! Oh! Oh, awaw! Lola, Uy. hala, Ha? tuod. O kabuwa o kasiga sa mata. Ay! Adik mo na! Adik! Unsa? Ah, Kalawang yung naong, oh! Na. Manananggal. Ha?
Iyan ang giligo ka city na, no? Gibuling-bulingan niya o takuling ang iyang hitsura. Adik na, kawatan ra na. Kung ikaw di ka mo toong ganda ko niya ayaw pagdoa. Pero ako, ganda kakita o ikaw niya nagmauli na lang. Buto ko ganda sila. Bawin, magbantay-bantay na. Kaya doon na naman kayo umagat niya, Ma'am Dos. Tanawa. Nanggawas mo gabi is yung bay. pastil. Gikawatan na hinuon mo. Kabuang baya. Mm. Modos na ilang gibuhat, mga kawatan. Ah, di ay to. oy. Gikawatan man ganimi. Kana sila, nagpaungo-ungo lang na sila. Ha? Nagpaabat-abat. Nagpaananggal-ananggal. Pero mga kawatan ng dako. Oh, ay ang anak ni Aning ay natulala. Nahadlok siyang nakita. Kakita man siya sa pagtugpa ko no. Na ako ni dakong Ay, kawatan lagi na. Atong panidaan ka ng maong mga kawatan. Ha? Kay andan ta ng pagpangawat, ana. Maayo kay nakahapit kas bay kuling. Ay, doon na may gipapalit ang barangay kapitan nako manda. Ya, doon raman sa ning inyong tindahan nga akong gipalitan. Pabor kayong paghapit din eh. Hapit lang ko. Tuod, lain pa'y ato kuling. Mm. Ay, nadungog manggod nga dunay manananggal sa atops inyo. Mm. Mabdos ra ba na stresa kanang imong umagad. Mituo sa day ka na, Ay, manda. hinumdumi kuling. Kadtong na adto mi didto sa inyo kay nagpahilot ang mga bata ni Lete. Mm. Dunay katingad ang babae nga murag dili ordinaryong tao. Og nagpahunong ni didto sa tunga-tunga sa dakong taytayan sa inyong barangay tong dapita. Oy, minawa, kita igsuon mo kita no. Igsuon ta. Nya ako may nabinlan sa antik nga rinula sa atong mga ginikanan. Aw, Di ba? oo, ikaw bitaw to. Kay lahi man ang gibili ni anhing mama diri nako. Ang gibili nimo ang antik nga arinula. Gikawat. Gikawat? Maunang kadagabi magpatrolya mi mga tanod. Puli-puli. Ang kawatan mangunay mang ginagsilingan manda. Kamo, bantay-bantay mo. Kay basin og nakasilingan na mo din dapitag kawatan, ha? Ang mga kawatan mangunay gyud nagsilingan. Oy. Si Turo man ang akong masugatan. Uy. May gipasan. Toro! Tor! Unsa na imong gipasan, Toro, Tor? Ha? Tor, unsa na, Tor? Oy, Noy Kuling, Ikaw man din na. Kini, ako ano'y kining TV. Bagong TV. Oh. Amay kay nagkapalit kag bagong TV. Ay, kisawag akong lamok nga, ibaligyan ning TV, Noy. Lamok. Oo. Naman ko ni Kwan, namamida kang TV ko sa amo. Mao ba? Mga hinatag to mga TV ha. Kini, bago ni nga dinaog. Mao ba? Ha? Suman, lumbadagan? Dagan ba yan? Abot makas dagan Hindi TV. lumbadagan na. Yung kontra, pulis o insik ang kontra. Sige. Sige na. Lakaw sa ko. Ay, tep, upalit ka. Upalit ka, barato naman ni Noy Kuling. Ayaw lang. Hindi lang kong palitan ng daog. Naamay bagong TV sa amo do, Toro. Tweet. Oche, Brad. Noy, kanang, oche, Brad, kanang bali. Oche, bali siya, kanang touchscreen ni mo bagong TV. Taba, yay mo na sa
baling isina na yun. Nga angutan na mga to, ha? Wala. Angutan na mga. Ha? Kung touchscreen ba nga mo TV? Ha? O kung sa ibran, ha? Angutan na mga. Ako tala lang ko. Ayay. Sige, di makakamo palit. Aris ako. Gipukaw naman sa ko sa kong kaihiwan, uy. Mabangon ko. Hala, unsa pa ning nagpatungod sa kuntihan? Hala, doon na nagpitay gikan sa atop. O nagpatungod sa kuntihan. Lando! Lando! Lando pagbata! Lando! Ang butan nga bata, malipay nagdulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! Unsa ba kayo nakita ni Risa nga nagpatungod sa iyang tiyan? O ato nang atangan ng sumpay ha, basig mauna tong anananggal sa ato. At ang inyong sumpay, sunod asoy na ko ninyo ugma mga kaigsunan, mga kasama ning simnauna nga naguluhan ang anananggal sa ato. Dili lang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinintanan dalit ka na to sa RMN Drama. Mga bata, mukhang binigyan.